syudad, syudad sa dapitan, dagang kalingawan. Tagay bre. Buka tagay na. Dali pre, ati nagdako lang na yung tiyan bre. Ako ni, bre, ako ni. Langa. Matay pre, jukira kay nimo pre. Di na manahalang atong inom, di na manatanduway. Red Rose naman na. No, Red Rose. Matay ka, pre. Nahubog na ba dagay ka, pre? Sa imong pagbasa ni pre? Red Rose? Nah, kadako kaya ng Red Cross? Hilom niya pa be. Pareho ra mong duha. Red Cross. Tamo ba no? Kagamay na kaya na itong giinom. Tulo kalong na ikukusa ka Red Rose. Di na mo kalito kong tarong. May mga klaro. Gamay mo pre. Galing na kayo ng cellphone ni mong ring. Huwag yan mong kadungog. Buwa? Naranasin mo dulo. Isa no? Ani ka. Ati na nag-miss call akong asawa bre. Pila man dahil na. Rajut lang bre, ako saan tawagan. Mga iguwel si pare. Oh, tagay lang. Tagay lang. Sige, oh. Ora manday na. Sige lang. Ilang ka? Sige. Bye-bye. Tagay bre, tagay. Matay, pre. Gaduda mga gibuan na imong asawa gid, pre. Unsa? Well? Oh, Na, uso ra ba kayong change oil ron, pre? kaya pre no. Tugtugig ka. Ano mo pre, oh? Nanindog ang mga balibo. Gapasabot na nga. Naigamamos ang asawa dito. Murot naman eh. Hindi, lapay siya. Hindi na ako manginom, nalipong na ko. Pre, no? Pre, pre. Sabi, Ako na ito. Busan, tiyan na mo. Busan na. boss, sakyan mi boss. Kubog juga mi boss. Sakyan mi boss. Masakya po ni boss, mag-plate ra ba mi boss? Boss, wag ko na masahira, boss. No? Ang tawa oh, private ni, private. Indaw? Ako, pribate gid ay. Pero boss, sasakyan mi boss. Wala na may kasakyan boss. Na, no choice gini. Nahala sige. Panakay mo. Mate, kailangan eh. Boss, nahinay lang ba boss kay. Kabalo ba kusugi ka mo paragan. Nahinay ra tani, boss. Nawid mo kay mga to na ta. Sige boss. Abot na ta mga busing. Ako aning palngon. Abot na ta. Sige boss. Boss, mga busing. Abot na ta. Thank you kay boss. Abot na ta. Boss, yara boss. Ay, Plate na mo, boss. Kapit na mo Pasko, naskuha na ninyo na. Ano, okay na. Kapit na Pasko, naskuha na na. Sige na, okay na busing. Sige na. Tay ka boss. Siguro ni mo gula ka na ako natikan ba? Ay, tikan mo siguro ko ba? Marama ka. Mas marama me. Ingon ko nga magpahinay rata. Ipakusog manoon ka. Siguro ang dali rata na ako. Hindi ko natikan. Boss, sige boss. Ano sa amin boss? Sige boss, sige Salamat boss. ya boss. Sige na boss, sige boss. Yo! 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 Yes! So! Yo, ano na kayo? Managin! Yo! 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 Shoutout Mary J. Fernandez.
Rina Abuso, Ariel B, Mama Roy TV, Lowy Nistal. Shout out. Yo! Shoutout dahil sa Banal Store and Libro Family of Quezon City. Shoutout kay Jobin Lampayaw from Pasig City. Shoutout kay Jima Hamulod from Sofia Lisa Burungan. Shoutout sa Jan TV from Lawaan City. Sa mga wala na shoutout ani nga video at ngilang amo ang next nga video kay dito ra mo na shoutout. Sa gusto pod magpa-shoutout, comment lang mo sa among YouTube channel para ma-shoutout mo sa among next video. Yo! Bisaya, money bisaya, ya, bisaya, carbon bisaya, kahit bisaya,